The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 33, 8-9, Let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe of him. For he spoke, and it was done. He commanded, and it stood fast. John 5:24, Most assuredly I say to you, he who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death into life. Proverbs 35:6, Every word of God is pure. He is a shield to those who put their trust in him. Do not add to his words, lest he reprove you, and you be found a liar. John 12:48-50, He who rejects me and does not receive my words has that which judges him. The word that I have spoken will judge him in the last day. For I have not spoken on my own authority, but the Father who sent me gave me a command, what I should say and what I should speak. And I know that his command is everlasting life. Therefore, whatever I speak, just as the Father has told me, so I speak. John 5:39, You search the Scriptures, for in them you think you have eternal life, and these are they which testify of me. Before we start our Bible study, kinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung nanapawag ito mga salang nahibilin, kini kung dili na ito isugid ngadto sa Diyos gamahan, kini mahimo lamang babag, a barrier to our study of the Word of God. Busa, let's use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Okay. Karon, magandam ta sa hilom. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni laing higayon, nga imong gigahin, alang kanamo sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat niya mong Bible study through the YouTube. Bani kami karon pinagis pagtudlo sa walang Espiritu Santo kanamo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan na itong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome ning atong tulumanon adlaw-adlaw nga maong pagtuon sa pulo sa Dios. Niya pa kita sa atong tun-anan nga giuluhan og the dynamics of the spiritual life, life beyond Gnosis. Abrihing imong Biblia karon sa Colosas 1:16 ngadto 17. Colossians chapter 1 verses 16-17. Well, atong kuhaon ang unod nining duha ka mga bersikulo. Kini nagasulti sa ingon, ang tanan nagagikan kang Ginoong Jesucristo og siya mismo ang nagapalahutay
who perpetuates and controls it. Now, nga naman nga na may mga tao tuod nga mahadlok mamatay. Why? There are people who panic, frightened to die. Well, kini mga tawhan na they panic, they are frightened because of their fear of the unknown. Ambot pasabot, what's lamang sa kamatuoran, human mamatay ang tao. Wala. So, murag ingnon lang nato nga murag they believe in the saying once a person dies, he goes out of existence, which is a lie that comes directly from the mind of Satan, ang nagunang kaaway sa Diyos. Dili ka na tinuod. We don't go out of existence, humanta mamatay. So kini sila, man sila lamag sa tinuod o kamaturan, then they are frightened. They panic. Nahadlok silang mamatay. Kaya ang kahadlok god sa wani mo may bawi, fear of the unknown, mao kini ang hinungdan sa pagkahadlok sa tao. Ang tao mahadlok sa kinabuhi. Ang buot pasabot, fear of the unknown is the cause of man's fear in life. Diba na ay mga tao nga mahadlok sa kinabuhi. Now, mainungdan nga gikinahanglan nato pagayo ang kasayuran sa kamaturan. That's why knowledge is very, very important in our life. Knowledge of truth. Knowledge. Vitamin K. Mga tulpa sa akong higalang pastor. That's the only antidote to get rid of that fear of the unknown. Mauna. Apan lagi, mga negatibo man yung mga tawhan na. So, resulta rin sila sa ilang o produkto rin sila sa ilang desisyon. Now, ang pagkalabang magagahom ni Ginoong Kristo, ang anak sa Diyos, nagagarantiya the function of the so-called scientific laws, which are really the demonstration sa pagkalabang magagahom o pagkamatinumanon ni Ginoong Kristo. Now, nga naman, why does the sun rise and set? Mangutana ko nimo, why? It's because of the Lord Jesus Christ's omnipotence. Ang Diyos ng Espiritu Santo, ang iyang labawng magkagahom, is the one nga mo'y nagapaligon, nakahatag o gahom, kanatong mga magtutuo, aron kita makakinabuhi, nining espirituanong kinabuhi, inside God's protocol plan, na life beyond Gnosis. Now, ako na po kang pangutan ng usap, unsay buto sa protocol? Well, it is the right thing done in the right way. Mo na protocol. And the spiritual power, okay, is part of the invisible assets. Ang isangkap sa Diyos ka nato, mga magtotoo. Inumduman yun nato, nga ang Diyos Espiritu Santo, who takes a believer inside the operational divine dynasty o sa paghiusa ka nato kang Ginoong Kristo, o he experiences God's power. Hinumdumi, ang matag tao nga motuo kang Ginoong Kristo is forgiven of his sins. Gipasaylo siya sa iyang mga sala. He is considered sinless. Nakadungog ka? Sa diha nga iyang tuuhan si Ginoong Kristo nga iyang manluluwas, pasayloon siya sa iyang mga sala. Now, John 7:37-39 says, the Lord Jesus Christ cried out, if anyone is thirsty, let him come to me and drink the rivers of living water. Now, hinumdumi, nga ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Kristo, kita
giangkon na nga mga anak sa Dios. We are not considered children of God. We have tremendous and awesome invisible assets nga nagalakip kini sa gahom sa Dios pinaagi sa enabling power of God, the Holy Spirit. God mandates, nagamando siya sa matag magtotoo sa pagtubo, spirituhanon nga pagtubo. 2 Peter 3:18. Ayaw kalimot ninyo mga bersikulo. Acts 1:5, Galatians 3:26-28, and Ephesians 4:5. Si Ginoong Jesucristo nagkanayon, let him who is thirsty come to me. Siyang giuhaw, paariya siya kanako. Kaya abini mo, ang kaluwasan, maangkon lamang ni bisan kinsang tao, pinagi sa pagtuo niya kang Kristo. In John, diya sa versikulo 37 hanggang 39, si Ginoong Jesucristo kanayon, if anyone is thirsty, let him come to me and drink the rivers of living water. Kini ang gahom sa Espiritu Santo. Kining living water, gahom kini sa Espiritu Santo. Okay? Which can only occur inside sa divine dynasty, operational divine dynasty. Diha sa Episo 3:16, kini nagahisgot bahin sa inner man, sa imong pagkaikaw, espiritual nga bahin nimo. It depicts spiritual processes, spiritual life kini. The inner being, ang imong pagkaikaw, the inner man. Prinsipyo, kita mga magtotoo can only experience God's power, spiritual things, sod diha sa operational divine dynasty and in nowhere else. Wala gyud. Wa gyud laing dapit. Kinira ang dapit nga may gahom sa Dios. So therefore, ang usa ka magtotoo nga tuwa sa gawas ni operational divine dynasty, dili gyud makasinati nining gahom sa Dios, dili. And besides, everything that is outside of the divine dynasty is cosmic. Gitawag nato ning cosmic, kalibutanon. Inside the operational divine dynasty, ang kinabuhi sa mga magtotoo may kahulugan. But outside of it is meaningless. Kung malikon, so diha sa operational divine dynasty, God's power system, ang kinabuhi sa magtotoo may kahulugan. But outside of it is meaningless. Why kahulugan? Ang dapit sa gahom, being filled by God, the Holy Spirit, is tantamount to the residence, function, and momentum so diha sa operational divine dynasty. So we should study God's Word, precept upon precept, line upon line. So this is a study. Pagtuon kini, pagkatuon sa gahom sa Dios o pagangkon ni sa atong kinabuhi. Ingon nga mga magtotoo. Hinumdumi. Kadtong tulo ka matang sa pagkabinalaan. 3 kinds of sanctification. Positional, experiential, and ultimate. Kita mga magtotoo are no longer citizens of this world. Di na kita mga lungsuranan din sa kalibutan. We are citizens of heaven. Philippians 3:20. We are already elected. We have been elected at the moment of salvation. Yadtong higayon. Nga mihimo tag desisyon. Labing minungdan ang desisyon. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Ang imo karong kahimtang ingon nga magtutuo is fixed and secure.
Sigurado. Garantisado. Predestination is your union with Christ forever. Ang Diyos, Espiritu Santo sa iyang pagkalabaw makagahom is available to us now. The Lord Jesus Christ left the Holy Spirit's power to us, the same power nga gipahimuslan ni Ginoong Kristo samtang dinhi pa siya sa iyang hypostatic union ug mao kadtoy kabot niya nga mananaog that made him a winner. Now, di ba ini? Ang tao produkto ra sa iyang desisyon. Gusto? He is a product of his decision. Mao na gitawag na to volitional responsibility. So he can either decide to become a winner in life or a loser in life. Nara siyang pagpili. It's a matter of choice. Hinumdumi. For every decision we make, kita gayon ang accountable, responsible, and answerable for that decision. Ang kalampusan o kapakyasan sa usa ka magtotoo sa iyang espirituhanong kinabuhi all depends sa iyang kabubuton. Does he persistently, consistently study God's Word or ignore it? See? Duha rin ang kapilian. Ug siya produktor lagi sa iyang desisyon. Hinumdumi, ang matag magtotoo should so live according to God's will, purpose, and plan. Unsaon? Again, by growing up spiritually. 2 Peter 3:18. Ang pagka-omnipotente sa Diyos of the Godhead is available to all believers. Di ba nila? God the Father, for His grace provision, portfolio of invisible assets. God the Son, for perpetuating our life, pinagi sa logistical grace support. And God the Holy Spirit enables us to reside diya sa sulod sa operational divine atmosphere. Ang tanan nga mga magtotoo, all church-age believers have equal privilege and equal opportunity. Believers have no more excuse not to be a winner in life. God's power is available to every believer in this age. Ang great power experiment nagalakip usab kini sa tinubdan sa gahom sa Dios nga mao ang Espiritu Santo nga nagapuyo sa matag lawas sa matag magtotoo. Kaya ang iyang lawas mao man ang templo sa Espiritu Santo. But let us remember that the filling of the Holy Spirit is one thing, but indwelling of the Holy Spirit is another thing. Di nila una kita kutob karon ato ipadayon kini ugma ug takahuman sa atong pagtuon niini sa atong ipadayon ang mga punto sa atong paghisgutan kini ugma. Magampo ta balaan namo nga Dios. Salamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya kining tanan nga among nakatunan gikan sa imong kamatuoran. Inaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Among magamit kini sa adlaw namong pagtagbo sa bisag unsa mang kasinatian sa kinabuhi. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan kanamo. Naot nga kami magkabuot kayo sa among tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.